Mga kaigsunan, ate maron may tungod ni Jesucristo o kining kinabuhi sa tao. Kay ala ka nako mga kaigsunan, naa sa Biblia, sa Kaalam 2, Tudling 2, 5, nagtrayon. Natao kita, dining kalibutan na kasulagma lamang. Dili katapos atong kinabuhi, maingon naman o kini wala mataw. Ang atong gininhawa mamawala ingon sa aso, ang atong hunahuna daw usa ka aligato nagikan sa pinitig sa atong kasing-kasing. Sa pagkapalong ni atong aligatuha, ang atong lawas mapulpog ngadto sa abo. Ug ang atong gininhawa mahimong bahin sa kawanangan. Ang atong kinabuhi mulabay ingon og agi sa panganod ug mawala ingon og gapon diha sa kainit sa adlaw. Ang atong panahon ining yutaa daw usa ka anino nga lumalabay. Walay makalikay sa adlaw sa atong kamatayon kay gitakda na kini ug walay makauswag niini. Ang kinabuhi sa tao matud pa ni Eucarpo mo'y usa ka dakong tiaw kay gani ang labing mahal mo ning kalibutan na imo man lang talikdan inigsugod mo na sa tawag sa kamatayon. Mao ni gisulti ni Eucarpo kay sunan nga bililhon kay kaniadto pagini. Unya may tungod sa kinabuhi mga kaigsunan, ang kinabuhi sa tao sama sa balili. Mutubo kini og mulipang ingon sa ihalas nga bulag. Huypon sa hangin ug ipadpad ug kunya mahanaw sa dayon. Mao kini mga kaigsunan ang kinabuhi sa tao. Karon ari na ta sa kaagi sa pagkatao ni Jesucristo. Si Jesucristo mga kaigsunan sa gamay pa daan din siya mga kaigsunan na maglayas-layas, nawala man siya 12 anyos, ipangita sa iyang ginikanan. Unya nakitaan dito las templo. Unya giingnan sa nang ano man anak nga nilayas man ka. Suwa siya mulayas kadto na siya sa templo siya ngamahan. Yang nganong ingom siya nga, nganong nangita pa mo nako? Ura paglain kay Jesus Kristo ganahan man siya sa balay sa iyang amahan. Unya nahimo ni siyang propeta. Nakalaman ni primero sa buhat 3:13, nahimo na siyang sulugoon sa Dios. Bata ni siya. Unya nahimo siyang propeta. Nahimo siya nga gamhanan nga tao sa unang panahon, si Jesucristo. Unya bingon siya nga heavens and earth will pass away, but my words will never pass away. Ang langit o ang yuta matapos, apan ang akong pulong matud pa ni Jesucristo dili gayud mapangkyas. Nagsulti siya mga kaigsunan sa Mateo 10:34. Unsa may ang sulti mga kaigsunan? Klaro kay sa Biblia matkaisan, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdala kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang gidala ko, kundi espada. Mianhi ako aron pagkabangi ang mga anak ng lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak ng babae ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babae ug ang ilang ugangan nga babae. Unsa dayang gianhi mga kaigsunan? Magkabangi, magkasungi. Mao ni Jesucristo. Kunya iya pa yung gipunan mga kaigsunan sa Lucas 19:27. Ingon si Jesus, "Now karon, may tungod sa ako magkaaway, nga dili gusto nga ako maghari kanila, dadaan niyo din sa akong atubangan o pamatya." Mayo ka ning subos Ginoo mga kaigsunan. Wa siya man ni kalinaw. Wa siya man ni kalinaw. Yan siya kagubot. Ano man yung gubot man kayo ni Ginoo? Inatuwa sa Jehova, ningon sa siya, ang among Jehova, Brad, ang makakita, mamatay. Mayay ka na Jehova. Kaya inikakita din mo na mamatay ka. Why ko ayos Jehova? Daghan kayo din mga kaigsunan sa Biblia na makaingon tawa man yung klaro. Ningon siya din mga kaigsunan sa Juan 11:25. Ako ang pagkapanhaw ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Purting baka ka ani. Doon na bagoy ni tuo ni Jesucristo nabuhi. Si Cardinal Vidal, bago lang namatay, nabuhi. Si Cardinal Rosales, ni tuo man to Jesucristo. Basta mo tuo lang Jesucristo, mabuhi. Huwag yun mabuhi. Pulos na nga panos. Mauni, huwag yun iklaro may insultihan ni Jesucristo magkaigsunan. Diyas Biblia. Unya, Hebrano 9:27. Kinahanglan mamatay ang taksa-taksa katao sa makausa. O tapos niya na hukman siya sa Diyos. Si Magellan, 1521, namatay. Huwag yun hukbihan ko karon. Ano nga? Huwag man yun klaro, sige lang tayo pamisa. Unya, ningon pag yung Diyos mga kaigsunan. 1 Timoteo 2:3-4. Ningon ang Diyos, maayo o gusto sa Diyos
nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamaturan. Gusto niya maluwas ang tanang tao. Kanya nahimo siya sa impierno. Basta ka wapay klaro ang Biblia. Gusto niya tanang tao, gusto niya maluwas. Niya kabuhat siya sa impierno pag dinako. Siya may ibutan niya dito, maluwas tanan. Sa to ba, di ka na wapay klaro ni makiksunan. O niya, daghan kay din sa Biblia mga saad sa Ginoo makiksunan. Si Jehovah ni saad sad. Si Jehovah mingon, magbuhat ako bagong langit ug bagong yuta. Ug dili na hinumduman ang nangagi. Sa buto na sa tong Jehovah. Hangtod karon wa magyud kabuhat. May pang-isalpi na may bagong yuta. Pero kana si Jehovah, wa gyud na gabuhat og langit ug yuta. Istorya rin na, kasi gilang istorya. O niya, 2 Pedro 3:13, nagpaabot kita sa gisaad sa Dios na mao ang bagong langit ug bagong yuta. Diin maghari ang katalo. Nagpaabot ay sila mga kaigsunan karon. Pinawap agi mo abot. Ngano man is Jehovah mga kaigsunan, na sige man nagsulti, wap ang matuman. Pinadaghan kay sila dili nga, si Jehovah kuno labing kamhanan. Nya, tika sa Biblia, si Yahweh sa labing kamhanan. Kano man yung kayapag man eh? Sa kanako si Yahweh, Brad, kuhaan mo ka na Hebreo. Ika na Jehovah, Bisaya. Napo kay Bisaya nga Jehovah. Hoy! Ikatawa-tawa mo na! Sakto pa mga kaigsunan, wag yung klaro ang ilay panutlok. Kunya, ato nang naibawan din mga kaigsunan, nadaghan pa kayong mga butang mga kaigsunan, nga atong masayran din sa Biblia. Kaya ang tinuod ko na Diyos suma sa Biblia, naanis Biblia, sa Salmo 92, mauni original nga Diyos. Ningon nila sa wala po pabuhata ang kabukiran, o sa wala pa nimo himo ang kalibutan, Diyos ka na, walay sinugdan, o walay katapusan. Mauni ang original nga Diyos, nga wa kining kasugod, wasang katapos, klaro kay ni, nga wa gyoy Diyos magkaigsunan. Kaya wa man kasugod. Ang original nga Diyos ha, pero di ay lokal nga Diyos magkaigsunan. Hingon dito man kaigsunan, tipadayag, hingon si Jesucristo. Ako ang nauna, ako ang naulahi. Ako ang sinugdan, ako ang katapusan. Lingon sa Jesucristo. Diyos ang siya. Kaya siya may sinugdan, siya katapusan. Kanya ang original nga Diyos, way sinugdan, way katapusan. Hay maro'y tinuod ang mga kaiglas. Sumala sa Biblia mga kaigsunan. Kay kining Biblia mga kaigsunan, gitawag man ni mga kaigsunan sa Salmo 82:1. Daghan kaayong nga Diyos mga kaigsunan. Nangulo ang Diyos sa konseyo sa langit. Sa meeting sa mga Diyos. Nag-meeting ang mga Diyos. Usa ra imong Diyos mag-meeting di ay. Buti pasabot man kita daghan kay ning Diyos. Unya ang Diyos nga labing gamalan sumal sa Biblia, Yahweh ang iyang ngalan. Daghang salamat ug may hapon kanatong tanan.